si Engineer Rias dari. Dako na may kaagis sila dari oh. Engineer! Oy, boss! Ang yapon! Bos, okay rin mong kumate? Hindi pa kaya gong. Mas mayo Commander Barok nga nadulog ka dire. Lain pa yato, kumusta man ang atong mga transaksyon dito sa bukid? Wala rin ka sinamok niyong mga sundalo? Okay rin ngayon, Commander. Nagdami mo sa tabaso. Kaya nang ganun kayo kung tuyo mo. Hindi kami Napoleon. Balos kong Napoleon sa iyang ibuhat ako. Kung sabay na tabo na yung boss. Nga karong simana, karong bulana, makakubra ang dahong kwarta. Ako ka nang isalig mo, Commander. Makasali ka, Commander. Salamat sa imong pagdulog. Dr. Lawlaw! Alay, ragod! Ka Napoleon. Clear na yung iyong Vietnam. Woo! Pwede ko na tulog ba eh. Kung ito sildo ninyo yung pagkain ayan ninyo. Woo! Ang inis na po yun. Pero napasalamat ay akong ko. Iitlan pa po yung tunay hindi nabuhi. Dok, alam na, Dok! Bawa na ba eh! Sama na yung tambal na. Dili mo na magkayon. Katulong na kung rin ikaw magdali ba? Asam na rin iskola, sumwa, sumubro ko, usap mo na diyan na imong gi-iskolahan. Pastilan. Woo! Pagkakakuha bayan ako imo. Usap na imong ipambandin sa mga tisyo man eh. Dali ang kung rin, mulihan mo ko na. Oh, ako ang itagaan, ako'y doktor na eh. Tignan. May hagunoy. Saan ito ngalan mo? Saan sa ngalan mo? Law. Mati, iganahan ka rin. Ha? Iganahan ka rin. Tapos saan ka na yung semua? Tisyo, pagtagalan eh. Oh, napay, tuguot, tupoy ba? Kaliya ba? Sige, tupoy, puspasi ba? Pato ko na po, i-bubo, para wala itong mga pulmura. Dali! Putay yung pulmura! Sige! Putay yung pulmura ba? Uy, di mo kong doktora. Tapos ilan! Tapos doktor law-law dyan. Ganun ikaw mo pwede padala itaw sa ito. Dad, alis na ko, Dad. Ang sama na dong, anong kitawag ko na dong? Sabay mong toyo. Kuan man god dad. Hapit naman pinili ay okay pa ba og mobalik og kapitan? Hindi man ka mabalik dong kay okay man ka pagdala sa imong pagkuhan sa imong kapitan rin. Sa mga konsyal, okay man po. Mao na dad mo balik ko kay magpalinya ko ni Boss Napoleon kay nagplano siya mo lansar og gobernador. Okay na nak. Padayon sa imong kuhan kay moadto po ko sa konsyal paing. Doon na pa may sabutan, magbasig malit ko sa among meeting. Si dad, amping. Nakoy pahimo ni Mosot nga importante kayo. Kanang palihog ko tawag ni Maymay, kontak to siya. Nga ipatapok na to ang mga koneksyon. Sila si Kapitan Doming, itong kapitan sa Gupik ba? O si Mayor Bart. Itong mayor sa Balok Bitaw. Dayon katupong bato sa kuha kamahan sa una si Istong. Apila to sa tuwang meeting karong March 25 dito sa Kuwang Mansyon. Anong ikaw mo pwede padala sa imong general doktor? Pastilan ka, sus! Ito ako, anak mo ba, ayan mo. Anong grab yun? Pastilan, ako mo grab. Ano mo? Shit! Nagkaminos mo ka na akong imong kugi. Dito pa ako. Kami na kayo. Oh, naras kapitan ito? Nara, dito dong. Bubuhag kaway sa namalay. May buntakap. Oy, may buntag pod. Unsa may balita sa inyo ang pagrobing gabi? Ang balitaan lagi na mo nga na pagbuhos ang mga MPA lagi sa ato ang mga mag-uma. Kung dili mo hatag kuha na ba ang mga kahiyopan sa ato ang mga mag-uma. Uguban pang mga hayop. Nya unsa may mahimo nato ani? Pastilan, pagkadakuam din problemahan na. Sige lang, kay
amo ra nang mamitingan sa ako ang mga kaubang mga konsyal. Dayon ma-report po nako sa ako ang mga amigong mga kasundaluhan. Hinaot kap nga aksyonan dayon na kay delikador ba kayo? Seabirds, balitaan na ka sa mamahimong mga aksyon na mo. Ikap, ari sa kusunahan, magtiwas ako sa kong rubing. Seabirds. Hello. Oy, hello, May. Hello, Sot. Oh, may ngapon. Oh, hama ka karon. Nagsubay ko sa basakan ra ba kay patanom ko karong sunod semana lagi, Sot. Gisugo ko ni Boss Napoleon nga imong adton dito si Kapitan sa Gupek si Dumeng, Kapitan Dumeng. Oh, si Kapitan. Nga paadton karong March 25 Oh, karong 25 sa Marso. sa balay nilang Boss Napoleon. Dayon ay kalimte po, dalon po nimo si Bart. Mayor, si Bartolome. Oh, si Bartolome. Mismo. Oh, sige, Sot. Nakahinomdom ka atong tao ni Boss Napoleon nga si Istong. Palihog po kog patawag ato kay gipangita siya ni Boss Napoleon. Paadtoon po siya. Oh, si Istong Pod. Oh, kaila kay ko na. Apil siya sa meeting. Oh, reglado na, Sot. Wala ko kabalo og unsa ilang mga mitingan pero mao ra na gisugo ni Boss Napoleon sa kuha. Sige, Sot. Sige. May problema na, Sot. Sige, ayo. Salamat. Kap, pamutag, Kap. Basta. Oy, ay ang tapon. Tagap ako sa lugar ni Kadut, Kap. Kap, kumusta? Okay na, May. Si panilari mo si paring Istong. Ay. Tong. May buntag. Oh, Kap. Nasuroy man lagi May. Kita na pag yung bodyguard. Ay dili na ko na bodyguard, Kap. Kay si Istong. Ako nang i-endorse si mga Kap. Eh karong magpinay sa opisyale sa barangay, Kap. Gusto siya mo plan sa pagkakonsyal, Kap. Gusto po siya magpa-line up daw sa mga Kap. Okay ra ba nimo? Sige May. May problema na. Dali, sunod na ako. Atong sabot-sabutan natin sa balay. Oy, sir, good morning. Oy, Kapitan, mayong buntag. Ay, ikaw man din na, Kapten. Kumusta? Okay na, Kapten. Kumusta man inyong barangay diri? Wala ra mga kagubot, mga namatikdan ninyo nga mga daotang tao, nagalibot-libot sa inyong barangay? Mao lagi na, Kapten. Mo adto sa barangay karon kay ako ni confirm nga ang ako na balitaan sa ako ang barangay tanod nga about sa mga NPA lagi. NPA? Naa ni daron rin naglihok-lihok sila? Unsa man imong nadunggan about nila? Kapten, nag-istoryahan nimi sa ako ang barangay tanod ganiha nga sa silingan namong barangay nga ang mga NPA karon nang ngulikta na po og mga buhis. Revolutionary tax. Mao na ang imong gipasabot. Kada Kapten mao na. May kay nagkatagbo ta Kapten, akong istoryahan nimo ning problema. Problema jud na kap. Kaya makaluluoy ana diri kamo nga taga bukid nga nagpuyo dinhi. Ang naka problema pag yun ani Kapten, pag dili mo hatag og boys, ilang gipangawat ang mga kayupan sa mga mag-uuma. Ayo ka bala ka kap. Atuan ang solusyonan. Kami og sa akong mga grupo. Kami ni mantigo nila. Sige Kapten, amo nang lauman. Sige. Kay mo padayon pa kami sa muang robing sa unahan. Sige Kapten. Amping. Boys, move out. Ayaw mo kumpiyansa. Kaya natin pa sa kapitan. Anak ko na sila. Kung di tayo magkumpiyansa, kaya basig sila karoon nag-snipe na sa kuwa. Pagbantay mo. Radyo man. Alis ang hari. Hindi mo nawag tag-back up. Hello, Roger. Nami nasugatan rin nga kapitan diri sa baryo nga moang girubingan karon. Nag-inform siya nga sa mga silingang barangay kuno, doon na po yung nanghasi nga mga ulay chinilas.
bantay-bantay mo diha, ay mo pa kumpiyansa kay naglihok na po sila. Doon ay mga barangay nga ilan na po nga gi pangwaan og mga kahayupan. So grabe ni sila ron ka mangtas. Tungod kay tinggutom na. Okay. Hoy. Let's move out. Nang okay na po diri na, no? May matik na rin nag-tuloy. Okay, kung may mapitan nyo, pagod mo sa mua. Okay, salamat. Guys, move out. Luto na tol.